Daplin sa kalsada gihimo ang taging sa mga pulis sa nakuha nga mga ebidensya batok kang alias Payat 38 anyos nga nadakpan sa drug bypass operation sa mga pulis sa Buhangin Police Station 5 kaganihang alauna 23 sa Kaadlawon, Oktubre 29. Gihimo ang operasyon batok kang alias Payat sa Lower Balete Barangay Buhangin, Davao City ug nakuhaan kini og balor 75,888 pesos sa gituohang shabu. Balor 76,976 pesos sa gituohang shabu ang napalit og nasignit sa mga pulis sa Santa Ana Police Station 1 batok kang alias Carla 40 anyos nga nadakpan sa drug bypass operation kaganihang pasado alas 12 sa Kaadlawon sa Purok 2 Barangay 31D Boulevard, Davao City. Ang suspect residente sa Purok 4 MGU Compound, Barangay Tolomo Proper, Davao City. Sa Turil Police Station 8, sikop sa mga miyembro sa City Drugs Enforcement Unit sa DCPO ang usa ka alias Part 38 anyos taga San Antonio Village, Matina Crossing, Davao City. Nakuhaan ng suspect og balor 27,880 pesos sa gituohang shabu. Gihimo ang bypass operation sa Digosman Street, Turil Proper, Davao City. Shiny Bulyaser, Newsline Philippines, stay safe!